Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Another day, another hadith na punta karon. Ingon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thalathatun la turaddu da'watuhum. Adunay tulo ka mga matang, tulo ka klase nga mga tawo nga ang ilahang dua dili isalikway. But pasabot ang ilahang mga dua pagadawaton gayud ni Allah subhanahu wa ta'ala. Una na didto, ingon ang propeta sallallahu alaihi wasallam, as-saimu hatta yuftir. Allahu akbar. Ang una, kadtong nagapuasa taman sa wala pa siya nag-iftar. But pasabot nga ang atuang mga dua, ilabi na karon nga naata sa buwan sa Ramadan, pagadawaton gayud ni Allah subhanahu wa ta'ala. Gilaliman ka na mga higaligsoon. Nga ang imuha ang dua, dili isalikway ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dili niya i-reject. Iyaha gayong pagadawaton. Busa, nga naamanta sa buwan sa Ramadan, atua ka ng idua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kaayuhan, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Ya Allah, pasudlan mi sa imuhang paraiso. Ug ilayo mi sa nagdilaab nga kalayo sa impierno. Ya Allah, tagai ko gimsog nga kalawasan. Ya Allah, protektahi ang tanan nga mga kamusliman. Tanan-tanan mga higaligsoon. Tanan nga imuhang gusto. Basta dili lang makadaot. Dili lang haram nga mga dua. Dawaton kana ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ikaduha nga matang sa usa ka tawo nga ang iyahang dua dawaton, al-imamul adil. Kadtong leader nga matarong. So ang dua sa leader nga matarong pagadawaton gihapon ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ug ang ikatulo, wa da'watul mazlum. Ang mga panalangin, mga pangamuyo, mga pagampo sa kadtong gidaog-daog nga tawo. Allahu akbar. Delikado mga higaligsoon. Kung ang usa ka tawo aduna siya gidaog-daog niya ang kadtong Muslim, delikado kay ang iyang pagampo dawaton ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ug ari na lamang taman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.